ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, daghang salamat mga kaigsunan. Aniyan natin usab ning atong programa Sangkas Katarungan mga kaigsunan. Unya nga ato karon nga kauban diri sa station mga kaigsunan si Brad Silbert Dunduyano mga kaigsunan sa Roman Catholic Church, Brad Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist, ug niya usab puyog nato mga kaigsunan si Brad Francisco Incol, Brad John Banal sa Catholic Faith Protector, Nicolay Lucinios ang Catholic Faith Defender mga kaigsunan sa atong chapter des Dipolog mga kaigsunan, o ganiya usab si Andres Lontayaw Rock Christ Jesus mga kaigsunan. Unya karong Domingo mga kaigsunan ato ang gining gigahin o kanini ang gituyo gani kay kung debate ron sunod semana na pod kanini ang pamahayag unya kay human ang pamahayag kani sa niaging semana mga kaigsunan dunay roy na kanini ang dunay tema nga panaglantugian mga kaigsunan sa usa ka membros Roman Catholic Church ug sa Sabadista mga kaigsunan. Apan sa dili pa magsugod tas pagampo mga kaigsunan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesukristo, buhi nga anak sa Dios, magbubuhat og tag-iyas mga kasing-kasing. Kay walay makalalis kanimo kun imong tuyuon pagtawag bisan unsa katiga ug kamasukihon. Tungod sa imong kayo nga walay katapusan, kaluyan mo kami maingon sa pagkaluoy mo kang San Pablo nga kanhi nagadumot kanimo ug sa imong mga tinunan. Gibuhat mo siya nga apostol ug magwawali sa imong santos nga ngalan. Maluoy ka usab kanamo ug humukon mo ang among mga kasing-kasing ug kabubuton sa kasulaw sa imong grasya. Dunggon mo kami Ginoo ug hatagan mo usab kami sa mainit nga paghinulsol sa among mga sala ug dagkutan mo sa among mga kasing-kasing ang kalayo sa imong Dios noon nga gugma aron dili na kami pahaylos mga kalipayan nga malimbungon sa kalibutan. Ug tugutan mo kami Ginoo kun uyon man sa imong Diyos noon nga kabubuton ug mahiangay sa kaayuhan sa among kalag. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Muna mga kaigsunan, muna gingon ang Biblia sukaranan sa matarong nga pagpuyo ug pag-alagad mga kaigsunan. Ya kani atong programa gyud muna giingon mga kaigsunan aron ang pulong sa Dios ikapadayag ta. Ang gikinahanglan lamang mao ang atong kaandam pagpakigambit sa atong nadunggan. Mga kaigsunan, kini si Tony Tredocto mga kaigsunan ang angkor ning programa Sangkas Katarungan ug ako magaingon ang pag-alagad sa kabus mao ang pag-alagad sa Dios. Okay mga kaigsunan, atong ihatag mga kaigsunan ang unang 4 minutos sa barog mga kaigsunan ni Brad Mitchell Bendilio ni Brad Silbert Dunduyano ni Brad Mitchell sa ilang tema karon mga kaigsunan. Mahitungod sa matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, ang proposisyon ug ang tema mo atong basahon mga kaigsunan, pamatud-an nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo mao na karon ang gitawag og One Holy Catholic Apostolic Roman Church sumala sa Biblia ug mga referensya mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan kung atong utrohon pagbasa pamatud-an nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo mao na karon ang gitawag og One Holy Catholic Apostolic Roman Church mga kaigsunan. Okay? Atong ihatag ni Brad Silbert Dunduyano, Silbert Beritas Dunduyano mga kaigsunan ang sakop sa Roman Catholic Church sa iyang 4 minutos nga unang pagwali mga kaigsunan. Ang salamat, mayong buntag, mayong hapon o mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia pagatinahod ket paminaw nagsugod ni atong unang siglo o wala pa gid ni magam-i o official gyud nga descriptive name sa ilang panahon kanabang hiniusa kay kadtong ilang konsilyo sa Jerusalem wala man sila maghisgot og description sa iglesia. Ang pagbatbat og mga description dili to hinuusa kay wala man nila giparehag sa Council of Jerusalem. Tagsa-tagsa lang sila hulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kay si Pablo lain-lain ang iyang description na ay teksto nga masabot nato nga gitawag niya og iglesia ni Kristo, na ay teksto pod nga gitawag niya og iglesia sa Dios. Adto putang Pedro gitawag po niya og piniling katawhan o piniling nasod. Kana nagpasabot nga wala pa gyud official description ang mga apostoles sa ilang panahon kay sa Council of Jerusalem lagi sa ilang hiniusang pagpadayag wala pa man sila magdeklara og official gyud nga descriptive name sa simbahan. Unya kung atong aduan ang pahayag ni Kristo, ang iyang gusto gani nga ihulagway pagtawag sa iyang iglesia kanang universal sa Marcos 11:17 nga tawgon og for all nations nga
sa in English, international, worldwide, universal, dayon sa Griego, Katolikos o Catholic. Unya ang reference support ana Grolier Encyclopedia nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia gihulagoy nga kini Catholic. Now, nganong usa balaan Katoliko ug Apostoliko nga simbahan, then yapun-an pag Roman, kay sa Jeremias 31:21 butangan lagi mga description. Jeremias 31:21. O nganong usa tungod kay usa ra ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Mateo 16:18. So nganong balaan kay ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan ug ang founder balaan. Ug nganong Catholic ako nang gisgutan kay nag-ingon gyud si Kristo nga tawgon gyud og for all nations nga sa ato pa Catholic o universal. Ug nganong apostolic kay ingon si Pablo nga ang iglesia ang unang mga sakop mga apostol. Gitukod diha sa mga apostol mo nang apostolic o gideklara po ni sa Council of Nicaea 325 AD. Unya nganong Roman tungod kay matag grupo god na gyud nay sentro. Di naa dito ang kanang pangkinatibuk ang pagpamamahala para sa Iglesia ni Kristo. Ang ilang sentro naa diri sa Pilipinas kay diri man gasugod. Di ba? Naa diha ang ilang sentral sa Diliman ba na Quezon City. So kung asa gani gasugod ang grupo malagme tuwa dito ang sentro. Ang Adventist, Mormons, ang Saksi ni Jehovah, kanang ilang mga iglesia, ang ilang mga sentro tuwa sa Amerika, kaya dito man gasugod. Pero ang kang Kristo nga iglesia, gasugod sa Jerusalem. So dapat Jerusalem ang sentro sa iglesia. Diba? Pero naamang ko'y pasabot si Kristo sa Mateo 21:43 nga ibalhin. Mateo 21:43. Unya, pasabot diha sa buhat 2:39 layo kuno na layo nga dapit og ang layo nga dapit ang paghulagway sa mga taong nanimuyo diha mga hintil buhat 22:21 og giklaro gipasabot ni Kristo sa buhat 23:11 nga ang Roma kay giparallel ang Roma sa Jerusalem katong giingnan ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So Roma ang gipasabot. So unsa man nato pagtino nga Roma gyud, no? Kung natuman ang giingon ni Kristo sa Mateo 21:43 nga sa lugar nga balhinan sa iyang gipasabot, lugar nga magbabungahon pag-ayo ang iglesia. Og natuman gyud sumala sa Roma 1:6 hangtod sa 8 kay ang iglesia kuno nga ang pagtuo o iglesia ni Kristo nga nagtudlo pag-abot sa Roma na sangyaw kuno ang Kristyanismo, ang pagtuo nga naabot sa Roma na sangyaw sa tibuok kalibutan gani prophetic na kay pag ingon ni Pablo ana di man gyud automatic nga natuyok na gyud sa tibuok kalibutan. Pero prophetic na tungod kay mahitabo gyud gani hinahinay nang natuman og karon natuman na gyud pero wa pa gyud matibuok kay daghan pa man gyud musupak ani iglesia ha. So mao na nga gitawag siya og Roman. But pasabot ang sentro na ana sa Roma og gideklarar po ni sa Council of 1545 o ang pagtibuok gyud ani pag-assemble gyud ani kay Jeremias 31:21 butangan lagi description na tibuok ni sa Council of Vatican, First Vatican Council 1870 kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Apay tayo? 20 segundos, Brad. Okay, so mao na. Atong timanahan nga ang iglesia niadtong ilang konsilyo hiniusang pagpadayag nila sa ilag yung baruganan sa Christianity, First Council of Jerusalem, wala pa sila nag-describe, wala pa sila naghatag og official description sa iglesia. Lain-lain ang ilang description. Kanus aman nakahimo gyud og tibuok nga description sa First Vatican Council 1870. Og asa og gahom ang simbahan ana, Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Sa to pa valid tong First Vatican Council nga nagpariyag sila official description sa iglesia. Diha lang. Salamat. Okay, mga igsunan, mao kadto ang unang barog mga igsunan sa affirmative side, Brad Silbert Dunduyano. Okay, taga na tog 3 minutos pagpangutana ang katbang Brad Mitchell Bendilio, ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Ang pangutana, Mr. Bonitas. Ang imong tema sumala sa Biblia o sumala sa referensya nga ang Iglesia Katolik ni Kristo mao karon na ang Iglesia One Holy Catholic Church, Apostolic Roman Church. Pangutana. Kini bang pulong One Holy Catholic Apostolic Roman Church gisulti nis mga tinun-an ni Ginoong Hesus or wala? Sa akong pirmahan diri sa atong tema, Brad Mitch, kini yung gisunod-sunod ning One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Wala ko moingon nga mabasa ning usa ka bersikulo, no?
ang akong gipasabot nganong moingon kog usa, Juan, tungod kay usa ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Og nganong holy tungod kay balaan ang founder og ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan, og nganong Catholic tungod kay pangtibuok kalibutan ng iglesia, universal. Og nganong apostolic kay ang unang mga sakop mga apostoles, og nganong Roman kay ang sentro Romana. Okay, salamat. Sumala sa inyong basahon sa Apostles' Creed nga sinulat sa Kapalungan. Nag-ingon man din nga ang pulong Katolik dili gyud ma-refer sa iglesia, dili ikapadapat sa iglesia. Uyunan ba nimo ning pahayaga o supakon? Well, sa mga debate gud nga nahitabuan na may mga pag-reject ana, mga personal views sa mga debate ba. Pero ang importante man gud diha sa Roman Catholic Church ang official nga pagpadayag. Objection, Mr. Moderator, objection. Ang akong pangutana, ayon sagdi lang ng ubang kadibate, alang nimo, uyunan ni nimo supakon. Kita may kadibate, ayos anong uban. Mao lagi, ang ako manggong gipabarog ang sa katugaling mabasa guys Discourses of the Apostles' Creed nga nagpadayag sa First Vatican Council nga ilang gi-official dito nga gi-disregard na tong mga objection. So doon naman ko yung mga huna-huna sa uban, ang anong Catholic man nga putpusabot, ang anong Roma man nga ang iglesia pang tibuok kalibutan man mura mag kanabang mura contrasting ba. Oh. Pero ang gipasabot man gud diha nga tungod kay ang pagdumala ana nas Roma, ang sentro na nas Roma mo nang Roman mo na nga na official gina, na approve gina sa First Vatican Council. Ang ako, Mr. Moderator, ang akong pangutana simple. Kini bang mabasa sa Apostles' Creed nga nag-ingon ang pulong Katolik dili mapadapat diha sa iglesia o dili pud mabasa ang pulong Katolik diha sa Biblia. So, uyunan ba nimo? Kita mo ikadibati ko na ni. Uyunan ba nimo ning libro ha or dili? Ano simple. Uyunan, dili. O lagi, ang imong gikutlo sa maong libro, part ra sa mga diskusyon. Nga dunay mga objection. Pero dili man kung kana mo gideklarar sa First Vatican Council. Ang gideklara gyud sa First Vatican Council, wala gyud ni gahanang Roman. So kana, ang imong gikutlo gyud, ang bahin lang sa mga diskusyon. Mao na akong tubag, Brad Mitch. Wa ko nangutana nimo bahin ba ni og tibuok. Ang ako ba kini bang giingon din in the Bible we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Uyunan supakon. Now, muuyon ko sa pagpadayag ana nga gihisgutan na. Pero ang pag-opisyal ana sa First Vatican Council giyuna na. So kanagod ang imong gi-cite ag part ra sa mga diskusyon. Kaya ato maging sabton ang tibuok istorya nga nadeklara gyud sa First Vatican Council ng One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ang akong pangutana ba? Katapos ang pangutana na, Ang akong pangutana ba? Pag-ingon sa pare nga gasulat ani. Diha sa Biblia dili ta makakita sa eksakto nga pulong Katoliko nga gikapadapat sa iglesia, ngadto sa iglesia. Uyunan supakon, simple lang. Now, sa iyang huna-huna, kung muingon ka nga maunay tinuod yun sa in reality, usupa ko na. Pero kanagod, mga deliberation manggo na, mga gidiscussion na, nga wala pa'y kanabang kanang official nga pagpadayag sa hiniusang pagpadayag. Kay ang pagpadayag gud sa hiniusa, kanang gitawag og council, para sa atong sa Council of Jerusalem. Dili man na Council of Jerusalem. Kana wala man na dayag diha sa First Vatican Council. Ang padayag ra na sa huna-huna sa nagsulti ana tungod kay nahibalo siya nga dunay mga objection iya lang gisite. Pero Okay, ang pangutana dawaton ba nimo dili ba? Ang pangutana simple ra ba ni? Ang gisulti sa maong pare ba supakon nimo uyunan? now sa kinatibuk-an, well, wala man pud gaingon gud diha nga ang maong pare naghuna-huna gyud ana hangtod sa hangtod. Iya lang gihisgutan diha ang part sa mga deliberation nga naay pagsupak ana mo nang gisulti na niya. Excuse me, Mr. Moderator, excuse me. Wala ko nangutanag deliberation. Imatod pa din klaro, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic. Refer to referring to the church. Ang akong pangutana, statement man sa pare, uyunan ninyo sa pakon. Mao lagi ni uyon ta nga dunay panghuna-huna ngayon ana. Sayo pre, saan pangutana? Kay ni uyon naman ka. Nasayo pang pare, gusto. Mahimong sayop na. Salamat. Okay. Salamat. Mga kaigsunan.
Okay, mo to'y katapusang pangutan na mga kaigsoon ni Brad Mitchell Bendelio. Okay, tagaan usab nato siyang una niyang kanini ang barukpod mga kaigsunan sa negative side mga kaigsunan, Brad Mitchell Bendelio, ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Salamat kayo, no? Klaro kayo sa last nga pangutana, gideklarar, giangkon ni Brother Veritas nga sayop yun ang pare. Sa to pa, kay sayop man, on niya 1870, pare naman gihapon yung naghimo niya ng One Holy Catholic Church, Roman Catholic Church, klarong sayop. Tinaw. Listen na babakwi. Nga naman, ato basahon. Apostles' Creed mga kaigsunan, pahina 146, na sinulat mga kaigsunan ni Father Reverend Paulo O. Perlo. Ingon doon mga kaigsunan. Huwag na po yung mga nihil obstat. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic to referring to the Bible, to the church. Klaro? Diyan sa Biblia, kita, dili makakita og eksaktong pulong Catholic nga gikapadapat ngadto sa iglesia. Unya karon, kung atong huna-hunaon, bot basabton nga si Brother Veritas mas lamabos pare. Sa iyang pag-conclude nga sayop ang pare, usa ka pag-angkon na di kasaligan. Di ay ang istoryas pare, kay iya nang gi-conclude nga sayop le. O niya, karon, kung si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, mga kaigsuonan, ang pangutana, nga mang si Ignacio ang naghimo, nag-imbintos ngalan. Ano na akong pangutana? Asa mabasa? New Illustrated Encyclopedia Volume 4. Mato din The word Catholic sa page 1232. Ingon siya dre. The word Catholic was first used 110 Christian era to describe the church by Saint Ignatius of Antioch. Ang pulong Katolik sa sinugdanan nga gigamit kini sa pagsugod ni atong 110 AD. Naga-describe o nagahulagway sa iglesia pinaagi kang Ignatius sa Antioquia na 110 AD. Unya gisaysay ni Brother Veritas ganiha 1870 pa na opisyal. Sa ato padugay pagani. Sa ato pa kung tugutan natong argumento na ang Iglesia Katolika mao'y tinukod ni Kristo na sumala ni Brother Veritas na matod pa niya wapo ning gingalan wala ni sa sinugdan. Gingalan sa lain-lain nga ngalan. Apan pagka 1870 na opisyal nga ngalan. Di modo tinaw kaayo nga sa Biblia dili gyud mabasa ang pulong Catholic Church, One Holy Apostolic Catholic Church. Kay narabay daladala ni silang Biblia igsuon nga mabasa daw. Ha? Nya naglibog ta kay nagkapareha, nay uban mo uyon, nay uban mo dili na tinuod. Now, karon mga kaigsoon ng mga kagalaan, tungod ni ini, sa pag-ingon ni Brother Veritas nga walay mabasa. Walay mabasa. Niya, matod pa niya, nganong Catholic, universal. Di mo do, dili ni mo matawag nga gingadlang Catholic, kaysa sinugdanon, wa man nga universal. Diha pa ni mo na, lisod pod. Mupay pagsugod sa usa ka nasod, imo na ditong makailapon, nagkailap. No? Sa ato pa, wa pa nagkailap Brad Veritas. Angay na tawgon nga Katolik, kanang niabot na lain-lain sa daghan ng kayong nasod, ni kailap na. Diya pa na angay ang tawgon. Dili si Kristo, wala si Kristo ni tawag ana, ikaduha. Matod pa niya, balaan. Balaan daw. Bidaw, atong basahon. Sulat ni Sir Fernandez. Nag-ingon, Handbook sa Catholic Faith, page 64. Sa tuig 955, may usa
ka papa nga 16 anyos ang edad. Nga matod pa din nga naila sa iyang kahugawan o kangilaran sa iyang pagmando. Gisumbong siya sa sala nga simonya, panglimbong, panapaw, pagkikilawas sa iyang kadugo. Oh. Muda na buhat og balaan. 60 segundos, Brad Mitchell. Ha? Muda na hiiskot balaan. Daw mga kaigsunan o gigala. Kung imong tanahon pag-ayo, unsaon pagkabalaan na ng buhata? O niya, ang Papa sa Roma man maoy, puli magka ni Kristo. Puli na Apostol Pablo, Pedro, naunang Papa sa Roma. Okay na dahil na. Mga higalang mga kaigsunan, mauna nga di yun na malalis sa kinaayadaan sa mga pangulo nga nakakupot sa uba sa maong iglesia na ay mga grabe sumala sa ilang kasaysayan nga anti-pope, dautan, o ilabi na, labihan kadautan, ilabi na, mao si Alexander VI mga kaigsuonan nga pinaka-dautan sa record sa kasaysayan sa Iglesia Katolika nga Papa sa Roma nga lahib mo ipinakadautan mga igsoon. Di modo, higalang mga kaigsuonan, ang unang-una, sumala sa Biblia, dili mabasa nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maoy tinukod ni Kristo. Gala o igsoon ako maglaom. Kung imo basahon ang diksyonary nag-ingon sa Webster Comprehensive Dictionary International Edition, nag-ingon din Scarlett Woman, the woman of Revelation chapter 17:46, an abusive imputer, first applied to the pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church. Ang sali ay, ang babae nga matod pa diha sa pinadayag 17, usa ka babae nga makihilawason or bigaon nga babae dihulagway sa mong kasaysayan nga mao ang Iglesia Katolika. Di ba do? Ang tema mga kaigsuonan, wala nabasa ni Brother Bonitas ang tema sa Biblia nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo sumala sa Biblia og doon ay referensya nga nagpatuod nga dili ang Iglesia gitawag og Katolika sumala sa ilang basahon. Salamat og may hapon kanaton. Okay, mga kaigsunan. Mao kato ay unang barug usab sa negative side mga kaigsunan. Okay, tagaan na to 3 minutos sa pagpangutan na ang affirmative side. Brad Silbert Veritas doon yan. Okay, salamat kay Brad Mitch. Una na kong pangutana ato ta atong giingon nimo nga pari na sayop no akong giangkon. Tungod ba kay dunay pari nga nasayop kini ba nagpasabot nga dili matuod nga iglesia samas pag-ingon nga tungod ba kay dunay instances nga si Pedro nasayop personally ingnon ba nato nga dili tinuod tong iglesia nga iyang gipasakupan? Salamat kaayo salamat. Pag ingon nimong pare na sayop, imong giangkon, kanya imo pong giingon nga mga pare ra po'y nagmeeting nga nagdesisyon nga 1870 tawgon ang iglesia og one holy one holy apostolic Catholic Church. Okay, the one holy Catholic Apostolic Roman Church. Pag ingon nimo nga nasayop ang pare, mao na hinungdan nga hangtod na sayopod natubag ang pangon. Mupita nang wala na si Kristo gapila-pila na sunod pangutana. Ang ako pangutana akong klarohon Brad Mitch, no? Klaro. Okay. Tungod ba kay dunay pari nga nasayop, sabton ba na nga ang iglesia dili na tinuod? Pareha sa pag-ingon nga tungod kay si Pedro nasayop mabod. Oh, katong dunay siya na pamulo nga dili mao nga natawag manggali isang Kristo og pahawa sa tanas. Oh, sabton ba pod nga ang gitukod ni Kristo nga igipasakupan ni Pedro sayop to dito mao kay dunay nasayop nga sakop nga mao si Pedro? Dagang kay salamat sa pangutana. Ang nasayop, ang pare nga ilang ginganlan, gahimo sila nga ang ilang iglesia nga gipasakupan, ilang gitawag nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nga ilang giingon nga mao ni ang iglesia nga tinukod ni Kristo. Munay sayop, hanggang Kristo insakto gudto kay wa gudto niya nganlig Katoliko. Natubag ang pangutana. Okay, Ang katapusan pangutana. Katapusan. Okay, biyaan na to na. Okay. Biyahe. Matuta sa kuan. Imong gikutlo ang part gani sa quotation katong panahon ni Ignacio. Ako na lang basahon na ama na sa Pangutana. Pangutana lagi ni, no?
sa basahon ni Edward Taylor katong imong gikoto dito nako ibasa akong pangutana. Giingon it was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Di ba niya? The church that's founded by Jesus Christ is here for the first time called the Catholic Church. Ang gitukod kuno ni Kristo nga iglesia gitawag og Catholic Church. Gitawag og Catholic Church. Karon, ang pangutana. Tungod ba kay gitawag og Catholic Church ang iglesyang gitukod ni Kristo, dili na ni iglesia nga gitukod ni Kristo? Salamat sa nindot ang pangutana. Matod nimo kuno kinsay gaingon Ignacio. Pagsabot mong Ignacio ay kog apil-apila. Wagod ningos Kristo ang akong iglesang gitukod o Ignacio tawgan ni Katoliko. Okay. Ayaw ko patawha sa inyong libro. Ang akong gibasa, encyclopedia. Ningon ang encyclopedia, siya'y gaimbento sa maungalan, siya'y unang nigamit. Dili si Kristo. Munang ayaw apilas Kristo sa binuang ni Ignacio. Natubag ang pangutana. Okay mga kaigsunan, katapusan na itong pangutana, unya tagaan usab na ito, ikaduhang barog mga kaigsunan, ang affirmative sides mga kaigsunan sa atong team marong hapuna, Brada Silbert Beritas Dunduyano. Okay, salamat. Now, akong basahon og kusob diri ang sinulat ni Edward Taylor giingon. Catholic, ako nilang sugdon sinugdanan yun sa page 3 ni siyang basahon. Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons of controversy to prove something. Pero akong kaatbang gihimo niyang controversy. But because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. Martyr pagali ni Obispo Ignacio, gani disipulo pag yun ng San Juan. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Ang gitawag ni Obispo Ignacio og Catholic Church, ang iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Di modo sa logic, usara di ay ang iglesia ni Kristo og Catholic Church. Di ba? Kay si Simon di ay gitawag og Pedro. Nahimo bagong duha ka tawo si Simon ug Pedro nga usara man. Si Saul gitawag og Pablo. Nahimo bagong duha ka tawo lain-lain si Saul ug Pablo usara man. Ako ngalan Silbert, tawag po kog Bobby, tawag po kog Beritas, nahimo ba kong tulo ka tao kay tulo akong description? Dili oy, usara ko. So kay ang gitawag ni Obispo Ignacio og Catholic Church, ang iglesia raman po ni Kristo sa to pa usara ang Catholic Church ug iglesia ni Kristong tinuod. So mao na klaro. Unya kana galing pag-ingon nga giimbento ni Ignacio. Speculation man ni Edward Taylor. Wala may dogmatic pagpadayag ang iglesia ana. Basahon na ni Edward Taylor, iyan ang speculation. Nga naman, kaysa basahon manggod ni Ignacio, iyan ang nakita. Pero sa dihang gihisgutan na ni Ignacio, wabi siya mag-ingon nga siya mo'y invento ana. Ani ang prueba. Kaya kanang kung giparehag ni Ignacio, naaman na niya sa iya man ang sulat nga to sa mga taga-Smyrnians. Kaya kanagong mga apostol sa una o mga disipulo, magsulat na sila sa ubang mga dapit. Di nagsulat, siya mo ni giingon ni Obispo Ignacio. Let no one do anything of concern to the church without the bishop. Let that be considered a valid Eucharist which is celebrated by the bishop or by one whom he ordains. Wherever the bishop appears, let the people be there. Just as whether Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Kumuni nabasahan ni Edward Taylor. Then ingon din siya, sa basahon man ni Obispo Ignacio na ako nabasa sa to pa siya may gainbintuan na speculation na ni Edward Taylor. Mahimong masakto siya kay ang speculation mahimong masakto, mahimong dili. Pero ang uban biyang mga scholar maingon biya nga probably basin dunay na nakalitok wa lang masulat. Mao nang didto na attribute kono ni Obispo Ignacio. Gani ako para nako sa ako pong speculation dili man na gyud gama-gama ra ni Obispo Ignacio kay sa Biblia daan ang gaingon si Kristo nga tawgon og for all nations ang iglesia. Ubalay Marcos 11:17. Sa to pa universal. Sa in-English ana, universal, dayon sa uban pang in-English ana, worldwide, ang international galing nga in-English gigamit ni Eli Soriano. Pero kitang mga Katoliko, ang gigamit nato ang background Griego, Catholic, Catholicos. So sumaw na nga ang pag-ingon ni Obispo Ignacio nga Catholic ang iglesia ni Kristo, igo lang natuman ang gusto ni Kristo nga tawgon ang iglesia og universal sa to pa Catholic sa Griego. Sumaw na usara ang iglesia ni Kristo og Catholic.
So, mao na nga, granting without admitting nga, si Obispo Ignacio yun may gainbinto, pero ang iyang giinbinto, ang description ra, ang termino ra nga Catholic, pero dili siya mo gainbinto o tukod sa iglesia. Kay ang gitawag niya Catholic, ang iglesia mang gitukod ni Kristo. So si Kristo ang gatukod, siya lang ang gahingalan og Catholic. Kung tinuod nga siya gyud gainbinto ana, nga speculation ra manggali na ni Edward Taylor. No? 50 sekundos. So mao na mga tinahod nga naminaw karon. So karon hisgot siya, oy, sa ang pagkabalaan usama na estimaan nga ang papa do na may papang na nasipyat niya. Tungod ba kay dunay nasipyat ang iglesia dili na balaan. Nga ang founder balaan man. Pagkadaghang nga tagak sa history nga mga bisan pagpanahon sa mga apostol na ay nahudas. Oh, dayon gani kung mo balik pa gyud ta sa panahon gyud sa Korinto, gipangsaway ni Pablo ang iglesia sa Korinto. Oh, gani dili man na ebidensya kung dunay mga nahimong pari nga o santo papa nga nasipyat kay gani sa akong pagtuon gamay ra man ng mga santo papang nahimong badlungon ang ilang kinabuhi, mas daghan mang buotan. Now, gitawag og balaan ang iglesia uhuli tungod kay gitawag sa pagkabalaan ng mga sakop ug tungod kay ang founder balaan. Wa ta mo ingon nga tanang sakop sa iglesia, tanang pangulo sa iglesia puros balaan, wa ta makingon ana. No? Ganing kanang pagkabalaan sa iglesia mao lagi na tungod kay lagi kining iglesia hagyod. Siyempre, tubson guni ni Jesus Christ. So, tanang yung malangit ani, mabalaan na yun dito kay limpyo naman. Di ba? So, mao na ang atong ikakuan. Then, katong mga references, now, di ko na lang pamasahon kay wa na ko'y panahon, nahibawaan naman po ni sa mga sukit na itong paminaw sa atong mga programa, katong Grolier Encyclopedia, International Encyclopedia, The New Book of Knowledge, puros na nagpamatuod na kining Roman Catholic Church, mao ni ang iglesia ang gitukod ni Kristo. So na-prove na to, pinaagig referensya og Biblia. No? Oh, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Og wa gyud mabasa sa Biblia nga dili Roman Catholic Church ang iglesia. Huna-huna ra na sa mga detractors kung magsusupak. Dili ra ko taman, dangi salamat. Okay, mga kaigsunan, atong tagaan o pangutana, ang katbang si Brad Mitchell Bendilio sa 3 minutos, mga kaigsunan. O nang pangutana. Naabay kasaysayan nga si Kristo mismo nag-ingon nga ang akong iglesyang gitukod tawgon og one Holy Roman Apostolic Church, Catholic Church, naawa. Tubag. Wala man ko magpaparog taysa wala ko magparog anang kanang tagsaon ng i-combine ng taghang description nga mabasa na sa usa ka bersikulo o gilitok na ni Kristo. Sunod pangutana. Ang akong gipabarog nga kanang mga description na biblical tungod kay matag usa ana dunay support Sunod Biblia. pangutana. Pag ingon nimo nga si Ignacio nagtawag sa iglesia nga gitukod ni Kristo, one Holy Apostolic Catholic Church, Roman Catholic Church. Pangutana. Na ay sugo si Kristo ni Ignacio wa. Now, by way of implication, Nawa. sa Mateo 18, pasok ba? Tiwasan ko. Ang pangutana, Mr. Moderator, naabay sugo o wala? Yes or no ang tubag? Ang pangutana, naabay sugo si Kristo kang Ignacio nga ang akong iglesia nga tinukod tawga og one Holy Apostolic Roman Catholic Church. Naawala. Tubag lang. Naawala. Wala ko maghisgot sa akong pagpabarugan nina nga si Kristo gasulti ni Obispo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Wala humana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Lisura ni. Sunod pangutana. Objection. Wa pa ka padayag, sige. Namay usa ka minuto. Pagtubag. Giang ko na niya. Wala siya nagsulti. Respect. Wala siya. No, Wala pa ko kahuman sa akong explanation. Ang akong pangutana. Sunod pangutana. Usbong pangutana. Ibalik ang pangutana. Iklaro. Ipaklaro. Naabay sugo si Kristo ngadto kang Ignacio. Na Ignacio, tawga ang akong iglesia ang gitukod og one Holy Roman Apostolic Catholic Church. Naawala. Tubag. Katapos ang pangutana, katapos ang By way pangutana. of implication, si Kristo gahatag og gahom sa iyang mga apostoles sa mala sa Mateo 18:18 ang inyong idili dirisyota idili sa langit. Unya ang katungdanan gud kung mabakanti dunay mapuli buhat 1:20. History will show us nga ang mga obispo apil na si Ignacio, disipulo pa yun ni San Juan,
naa ni anang authority sa pagdili og pagtugot. So bisan pag way litra por litra nga giingnan sa Kristo, valid na kay klaro Mr. kay na Moderator, authority. Mr. Moderator. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Ug way mabasa sa Biblia nga nasa iyo si Obispo Ignacio. Sunod pa. Okay, katapos ang pagkutanan na to, Brad. Mao naman to, kay katulo naman to. Okay, kayo mo magisubli. Okay. Imo na usab nga kahiyunan sa negative side mga kaigsunan. Brad Mitchell Bendilio, saya na usab nga pagwali mga kaigsunan. Daghang salamat, no? Daghang salamat. Ang akong kaatbang ni gamit in tawon og dokumento nga siya ra pag gaunay supak. Matod pa niya, ang gisulti ni Edward Taylor, speculation. Kasabot man nag-speculation sa akong kaatbang. Ang speculation banat-banat, pangagpas. Nigamit siya og word nigamit siya og basahon nga siya ra pag gaunay supak pangagpas dili accurate. Speculation is not an accurate statement. Therefore, ang iya mismong dokumento why klaro. Tinaw, kamang naminaw. Speculation na ni Edward Taylor. May pamatuod ang speculation. Bisan po suwi, bisan po sa husgado, dili magamit ang usa ka balido nga ebidensya speculation. Klaro, di ba? Mabita itong nangutana ta. Naabay sugo si Kristo, Ignacio, tauga ang akong iglesia o Juan, Holy Apostolic Catholic Church. Wa na. Saon man na. Di yun na matubag. Anya, ang pangutana, Proverbio 29:12, kung ang punuan magasulti sa kabakakan, ang tanan nga mga sumusunod. Unsa man giingos sa Biblia? Ha? Kinahanglan mo bitaw ng pabiyaon ta? Pabiyaon gawas ka mo matod pa sa Ginoo? Anya karon. May first history of the church. Sinulat gyapon ang gasulat gyapon ni mga kaigsuonan. Si Father, si Juan gyapon. Maora gyapon si Father Paulo. O sa gingon niya mga kaigsuonan. Ato ning klarohon. Nagingon, Alexander VI, Borgia was one of the worst pope in history. O sa gingon dere. Siya, o sa gingon dere yung igsoon. O sa gingon dere. He persisted in a corrupt, worldly, and scandalous life. He had 4 children with a Roman nobleman. O niya, giingon din ng mga kaigsonan, Alexander VI, the most corrupted pope in history. Mao na nga, daghan ang mga doktrina wa na nagkadimaw kay ang nangulo, ya kinsa may mo deklarar sa, kinsa may mo desisyon sa konsilyo, di ba papa? Dili pwede mahimo nga balido ang gikasabutan sa konsilyo kung dili aprobahan sa papa ay mga kaigsuonan. What if kung ang papa dautan makaingon ta nga eksakto ang ilang desisyon? 60 segundos, Brad Mitchell. Di ba ato makita mga kaigsuonan ang argumento diha? Therefore mga kaigsuonan, o niya matod pa niya, naay kasaysayan. O sa mani ako, diksyonary man matod pa niya, dili mabasa nga ang Iglesia Katolika, dili tinukod ni Kristo. O sa mani the Comprehensive Dictionary, International Edition, page 1024, nagingon, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Ano sa mga? Tanawan ninyo ang description sa pinadayag 17. Gikan sa 1, ngadto sa 6. Unsa man ang babae diha? Ang babayeng bigaon nakabutang sa iyang tinago nga ngalan Babylonia, inahan sa mga babayeng Babylonia. Atong basahon mga kaigsuonan aron nato maklaro. 10 segundos, Brad Mitchell. Ikalaw igsoon kun di nato mabasa giingon lang dire sa pinadayag 17. Kining babayhana gidescribe matod pa sa kasaysayan nga iglesia ang daotang babae na bantugan na Babylonia. Sumala ni Webster gideklarar niya na kini mao ang Roman Catholic Church. Imodo tinaw og kan Kristo pa nang gitukod dili unta na gihulagway ni Webster ingon ana ang kahimtang mga kaigsuonan. Busa ang referensya nagtudlo
nga ang babaeng dautan sa Biblia girefer ni Webster nga mao ang Roman Catholic Church. Dahil salamat ug may hapon kanatong tanan. Okay, magkigsunan, mao kadto ang ikaduhang pamahayag ni Brad Mitchell Bendilio nya tagaan nato 2 minutos na lang magkigsunan sa pagpangutana kay dali ra po nimo tubag dahil kuha sila, okay? 2 minutos lang Brad pagpangutana. Okay, salamat. Brad Mitch, asa mabasa sa Biblia nga kanang Babylonia mao na ang Roman Catholic Church? Salamat. Tungod kay wa nimo nabasa nga tinukod na ni Kristo. Tungod kay wa nimo na nabasa nga tinukod na ni Kristo, unya ang atong tema sumala sa referensya, gigamit na ako ang dictionary. Referensya man eh. Unya kay ang refer sa dictionary mao man ang pinadayag 17, ang giingon sa dictionary, ang pinadayag 17, 4 ngadto sa 6 nga mao ang bigaong Babylonia nga babae, mao nga ang Roman Catholic Church sumala sa Webster nga referensya sa Biblia nga mao ang pinadayag 17 1 ngadto 5. Salamat. Sa ato pa, Brad Mitch, kay imo mang gipasabot nga dili mabasa sa Biblia kun dili tuwa sa referensya kunya apil man ang referensya diri sa atong ikasabutan. Buot man nimo ipasabutan ng referensya husto? Salamat kaayo. Kining referensya din nga akong gigamit tungod kay wa man gud mo nabasa sa Biblia nga gitukod ni Kristo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di mo do, ang referensya lang ingon nga ang pinadayag 17 1 ngadto 5 nga ang babaeng bigaon nga Babylonia nga inahan sa Babyloniang dautan mao ang Roman Catholic Church, mao ni ang gigamit kay may referensya atong gibasa atong debate. Katapos ang pangutana. Ako pangutana, tanan bang referensya husto? Mahimong husto ang referensya basta coincide sa Biblia. Nan kay gihulagway man sa Biblia nga ang babae nga Scarlet Woman o daotang babae mao ang Roman Catholic sa referensya. Na what problema na kay si Webster di man Adventist. Dahil salamat. Okay, mga kaigsunan, mao kadto mga pangutana sa katbang mga kaigsunan. Okay, sa nagpabarugong team sa timar nga puna mga kaigsunan. Okay. Ang atong ihatag ng mga kaigsunan, niabot naman gyud ang tagnas pagsamari mga kaigsunan, atong tagaan ug unang mosamari mga kaigsunan sa negative side mga kaigsunan, Brad Mitchell Bendilio, ang evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Ikson inyong natimbang-timbang unang-una si Brother Bertas ni angkon nga ang parit na sayop. Ikaduha, iyang giangkon nga wala si Kristo nagtudlo, nagsugo kang Ignacio nga pahinganlan ang iglesia og one holy Catholic Apostolic Roman Church. Ikatulo, giangkon niya nga ang gisulat ni Edward Taylor puro usa ka speculation. Di mo do igsoon. Tungod diyan nga mga katarungan, ang akong kaatbang wa gyud nakapabarog sa iyang tema sumalas Biblia sumalas referensya. Na ang iglesia nga ni Kristo nga karon nga gitawag na mao one holy apostolic Catholic Apostolic Roman Church. Wala gyud napamatud niya. Sumala sa Biblia og referensya. Apan kun imo basahon ang referensya usbon ako. Pinadayag Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1124 nag-ingon, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:4-6 as abusive epithet first applied to pagan Rome, laterly to the Roman Catholic Church. No, unsay giingon? Babae nga gisgutan sa pinadayag 17 4 ngadto sa 6 nga mao ang giingon diha nga babae nga dautan permiro gi-aplikar ngadto sa pagano nga Roma apan sa katapusan gi-aplikar ngadto sa Roman Catholic Church matod pa sa magsusulat. Now atong hinungdan mga kaigsuonan nga kun imong tan-awon kining pinadayag 17 naghulagway din nga nag-ingon din ni mga kaigsuonan og sa akong gidala diha sa espiritu og ako og iya akong gidala diha sa espiritu dito sa kamingawan og dito nakita ko ang usa ka babae nga nagakabayo sa usa ka mapintas nga mananap nga mapula nga nagaingon diri siya dunay ngalan nga tinago nga nag-ingon matod pa dinhi ang babae nga bigaon og inahan sa o babae nga Babylonia mga kaigsuonan. Higala kun imong tan-awon kana nga paghulagway igsuon imong makita matod pa dinhi nga Babylonia nga bantugan ang inahan sa mga dautan nga babae sa mga kangilaran sa yuta. Mao ni ang gihulagway sa bersikulo 5. Unya matod pa sa referensya referado ni
matod pa sa sinugdanan sa pagano nga Roma o sa katapusan referado sa Roman Catholic Church. Dili ako kasultian kundi si Webster. Di ba do? Nanuman, tungod mga kaigsuonan kay sumala sa argumento ni Brother Veritas, wag yun niya na pamatod nga si Kristo mismo nag-ingon nga pagahinganlan og Roman Catholic Apostolic Church ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ug matod pa niya kanang kang Ignacio, kan Ignacio na mga kaigsuonan. 30 segundos. Kay Ignacio na unya iya namang giangkon ang pare masayop. Awa ta problema ana. Walay lalis kay pare masayop man. Pero ang kang Kristo nga iglesia nga mingon siya nawala ba ang katinuod kang Kristo nga iglesia? Ay di mawala nang kang Kristo nga iglesia. Ang gibuhat lang ni Ignacio mawa na kadimao. Di ba tinaw? Wala igalaw gigsoon nga kung imong tan-awon pagayo ato nang gisaysay din nga ang pulong Katoliko giangkon sa ilang libro nga wala gyud kana og di makaplagan sa Biblia nga gikapadapat ngadto sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Di mo do igalaw gigsoon ako mag-ingon. Ang tema ni Brother Veritas wa gyud intaw nakabarog ang dokumento nga iyang gigamit kang Edward Taylor iyang giangkon nga usa ka speculation usa laman kapag bana-bana og di angay dawaton og tuohan. Salamat ug may hapon kanatong tanan. Okay, mga kaigsunan, daghang salamat sa iyaang summary mga kaigsunan niya. Tagaan usab nato og katapusang summary mga kaigsunan sa 4 minutos mga kaigsunan ang affirmative side ining debate na turong hapuna or kanilang tema karon. Brad Silbert Veritas Dunduyano sa Roman Catholic Church. Okay, salamat. Ang akong giingon nga speculation tungkang Edward Taylor dili tanan. Ang katurang niingon siya giimbento ni Ignacio. Katurang speculation pero katong niingon siya nga gigamit na ni Obispo Ignacio ng ngalana. Tinuod na. Katong akong gibasa ganina nga sulat ni Obispo Ignacio sa taga Smyrnians. Gusto. So mao na no nga ang katurang niingon siya nga si Obispo Ignacio giimbento ni ana. Mao to speculation. Kiwa may statement nga dogmatic statement ang simbahan ana o hiniu sa pinaagig council. So mao na. Dayon karon katong niingon siya nga tungod kay ang pari na sayop, murag iyang gipasabot nga di na tinuod kay nay na sayop. Now, ako ning mapanag-ing atong katugaling issue mahitungod sa infallibility of the Pope. Sa debate nila sa dihang wala pa na dugma ng infallibility of the Pope, natoy obispo kung wa ko malimot kato si Bishop Strossmayer nga hingsupak ana sa debate. Pero pag decide na nga sakto gyud ng papal infallibility, nagpaubos report siya. Iyang giangkon nga nasayop siya o wa na giundangan na niya na iyang sayop. Kay ang deklarasyon manggod, ang hukuman para sa anang council, kung unsa gihukom sa council inigtingog na sa Santo Papa unsa opisyal kana may tuhuan. So sayop man si Bishop Strossmayer mo nang giundangan na niya. Kay kung di puto niya undangan matiwala gito siya. So ingon na di na basihan kumo magdebate gali dunay mo supak, mo ingon din kag mo na baruganan sa simbahan dili oy. Kay ang baruganan gyud sa simbahan resulta sa council kung mag-decide na ang konsilyo. So mao na ang katinawan diha. So karon kadtong ingon siya nga wa may sugo si Kristo ni Obispo Ignacio nga nganlag Roman Catholic Church. Wa man ta magkaingon ana nga litra por litra nag-ingon si Kristo ana. O bitong gitagsa-tagsa nako to pagpamatuod nganong usa tungod kay usa ang gitukod ni Kristo. Nganong balaan tungod kay balaan si Kristo og ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan nganong apostolika tungod kay unang mga sakop ang mga apostoles nganong Roman tungod kay ang sentro Roma. Unya dunay bay authority ang simbahan ana. Klaro kayo, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Ya kinsa man ang gahom sa mga obispo kay sila mo'y direct successor sa mga apostoles. So therefore, approve na sa langit. Ug way mabasa sa Biblia nga dili na approve sa langit. Di ba? 20 sekundos, So Brad. sumaw na mga tinahod nga tigpaminaw. Dahil napatusigin siya, bigaon ko no Roman Catholic Church. Ako siyang gipangutana, di man mabasa niya sa Biblia. Ang iya katong gikutlo ni Webster. Siguro naapoy gibasihan si Webster ana katong mga komentaryo sa mga anti-Catholic. Pero wa man ay support sa Biblia. Way support na sa Biblia. Ya tawgon nimo nagbigaon dahil nga ang Iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko din usara ang Iglesia ni Kristo Katoliko tawgon nimo na nagbigaon. Di ba? Na katong pag-ingon nga bigaon ng Katoliko katuman ang tingog mo na sa mga dili Katoliko nga muagin sila sa Katoliko. Na yung mga gwapo pong debate ana ang mga accusation nila sa Katoliko ba. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dili ra ko taman kay wa nay oras. Daghang salamat ug maayong hapon sa tanan. Okay, mga kaigsunan, daghang salamat. Mao kadto ang pamahayag mga kaigsunan ni Brad Silbert Veritas Dunduyano,
ang membro kanini ang Roman Catholic Church mga kaigsunan. Okay, ang tema mga kaigsunan ilag yung napadayag mo na giingon diha mga kaigsunan aron ang pulong sa Dios ikapadayag ta. Ang gikinahanglan lamang mao ang atong kandam pagpakigambit sa atong nadugan. Kini si Tony Tridocto ang angkor nining programa dinhi sa istasyon sa Remen Sangkas Katarungan ug akong magaingon. Ang pag-alagad sa kabus mao ang pag-alagad sa Dios. Daghang salamat ug mayong hapon kaninyong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN